So karon nato challenge, mao na sa siya ang hapak-hapak galon challenge. Mao na tong pamaagi sa ato ang duha karon ha. Ako nag-explain gani ha. Sige, una magsangka Tatay Pisot versus Alimokoy. Okay. Pag blindfold mo. Magsinitsang sa mi, kasi una. Okay. Premium. Sinitsang. Okay. Ang premium ani sa pinakagamay ra og igo. Premium na ka og 5,000 pesos. Okay. Ano yung way pikat ha? Yeah. Kasi una mapak. Punya rasa sa parale ana. Mga ikari pre. Ana ge. Si parale mo unang hapak. You ready? 1, 2, 3. Move. Move ko. Wala. Okay. Karon ang mahapak. Tatay Pisot na pod. Ikay mo move, Alimokoy. Ready? Move. Move, Alimokoy. Ay sama sa gil. Ay sama na. Listen. Amaw. Okay, ready? Kina ko na. 1, 2, 3, start. Move. Okay, blindfold ba? Blindfold ba? Si Tatay Pisot gapoy mo hapak. Okay. Ikaw gapoy mo move. Ready? 1, 2, 3. Move. Balik. Ikaduha na ka na igo ha. Tolo rin limit, tolo. Okay. Ikaw gapoy mo move. Ready? 1, 2, 3. Move. Out na. Out, Alimokoy. 5,000 Tatay Pisot. 1, 2, 3, 4, 5. Ako sa kalibo. Yeah. Karon. Ernesto og. Tatang tugsa. Okay. Okay. Blindfold. Yeah, pag blindfold baka bato-bato piksa mo. Ako gagawin. Bato-bato piksa mo kisay unang mo hapak. Para kung makalitik ang kalitik ko mo move ato sa hapak ito. Yeah, bato. Bato, pick. Ernesto na mahapak. Iring mo na hapak ba? Yeah, ikaw na mo move, tutong tugsok. Yeah, blindfold. Ang champion na may kontra ako. Napatay. Yeah. Ay, nga agtang may mutabonan. Ana. Paano ikaw ni ma'am sa bukita sa upaw ma'am? Ito po kumuubog. Ayun. Wala napay Win to win. Finals. Yeah, ready? Kasugmara nga. Kana Ernesto palaban ni. Bunal ni ma'am. Siya una mo bunal, ikaw una mo move. Ikaw na mo lihay. Ikaw na mo lihay, ge. May maniid sa kapapaingon. Ready? 1, 2, 3, move! Ay, gopo, barog lang, ana. Upong ka. Go, ma'am. Yaray. Ayaw.
Ang atubangan ra nimo. Ha? Ang atubangan ra nimo may kuanon. Mo pa ko Kung kabalo ka, kami na sa ba? Kung kabalo ka ganilog siya, irog sa ka. Ah. Si ka mo irog. Okay, balik. Oh, sa kabalo. Okay. Kami na instruction god. Okay, 1 2 3. Okay, okay, balo ka nga nimo, siya pa dong dito, move sad ka. Oh. Okay. Paminaw nimo nga. So paminaw nga naa sa tubangan, dihapak ka tubangan nimo. Okay. Ready? Atas sa pre ka gupo ra. Ready. Ay, apa gupo pa baro ra. 1 2 3. Move. Ay, tagsare mo pre. Kando pa igos galon si Totong. Kung imong ana diri, ni ana ka diri, ni ana ka saktor na siya. Ni ana pa ka diri, ana ni palayo. Ay, tagsare mo. Okay. Tagsare mo. Ay, sa mo challenge. Asa mga bukas na nagsunod ay. Adlo mo mga igo nga galon. Ready? Move. Wala. Wala. Luti. Ay, naghilok mo. Yeah, karon ang mohapak si Totong Tugsok, ikaw mo move Ernesto. Ready? Move. Move. Bete gua sa hubon. Usa. Oh. Ikaw gapoy mo Ernesto si Totong Tugsok gapoy mo hapak. Get ready? 1 2 3. Move. Ako mo ba? Oh. Okay, move. Wala. Oh, usa. Wala. Usa na mo Ernesto. Ge, karon ikaw na po yung hapak Ernesto. Oh, mo pre. Okay. 1 2 3, move. Wala. Oh, karon ikaw mo move Ernesto. Ay, daga. Move Ernesto. Ba, jag mo. Wala. Karon ikaw hapak Ernesto. Ikaw na sa move Totong. Ready? 1 2 3, move. Wala. Kapit na nagpapag. Oh, ikaw na say hapak Totong Tugsok, move Ernesto. Ngilit ay nasama di mo ulo. Okay. Sama na. Ha? Sama. Wala ay. Wala. Okay, duha. Layo sa nito spring. Mo na samad. Okay, last Ernesto. Wala lagi. Okay, move na sa Ernesto. Wala tao na. Wala lagi no sa tao lagi. Oo nga kami may nakita. Okay, move Ernesto. At ako naman mga hapak. Dili. Ikaw pa yapon. Ikaw pa yapakon. Kinaigo man ka. Ubo naman akong ulo. Wala lagi. Golo di mo puto non. Move Ernesto. Move. Oh, wala. Okay, ikaw sa hapak. Move Totong Tugsok. Duha na yung Maris ha? Ay, wala! Wala ka kaigo! Okay! Move, Ernesto! Wala! Wala! Okay! Ikaw sa dirisapak! Move! Totong Tugsok! Oh, wala! Move, Ernesto!
tugsok! Wala! Move, Ernesto! Naniguro. Kasan ganing duha. Last na naman na kay Ernesto. Ihapos! Wala! Move! Totong tugsok! Ikaw sa hapos, Ernesto. Wala! Move! Ernesto! Wala! Move! Totong tugsok! Wala! Move! Ernesto! Wala! Move! Totong tugsok! Sabi na paglihay ng kuan. Gabaan mo kini. Kiyap sa bahay. Nani mouse! Mas, nakiw-kiw, nagabaan. Oh! Usa na ka totong tugsok igo! Duhay mo ha! Lasa na si Muha Ernesto! Okay, totong tugsok na sa imo move! Kay naigo man ka totong tugsok! Move! Totong tugsok! Ako yung post-post ni ma'am. Oh, ikaw! Kay naigo man nimo si Totong! Parehas na! Tay na, tay! Last! Move gyapon! Totong tugsok! Ikaw gyapon mo po, Sir Ernesto. Wala! Move, Ernesto! Totong tugsok, hapak. Sige. Wala! Move! Totong tugsok! Sabi tayo, magkao guys. Mga bright, silagot. Hapak, Ernesto! Uy, yung pagkapak. Move, Ernesto! Ay, yung pagkapak to. Ang naburuton doon, sakit ini. Move! Totong tugsok! Naog, Ernesto!
Enggak, makamot ya ha. Na, wala siya kibaw. Wala siya kibaw, ge. Oh, 5,000 Ernesto. Kita kung kamot oy. Oh, 5,000 sa imong kontra. Okay, ya makamot mo ha. Oh, 5,000. Wa magay kaysa may nakakita mo sa kabalo. Wala siya kibalo. Okay, 5,000. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, karon imong kontra. Tatay Pisot. Okay, blindfold. Okay, isbog gamay dire. Isbog sa gamay dire. Pinitsang sa mi ani. Oh, chinitsang mo kasi una. Ayaw to, kuan ba? Prepare lang duha ba pinana pag. Yung ana lagyo kay lihay. Agsara kalaka ng lihay. Kung ana ka rin lihay ana sa diha. Kung mo ilad ka, ana ra imong ilad ana. Kung ilad ka diri, ana sa imong ilad ana. Kay mo ana diri ana, yung ana. Mana diri. Yo ah. Okay. Chinitsang. Isa sa mo. Sa mo sama. Oh, una mapak Ernesto. Lago mo kung kamot ay naigo sa ulo man. Baan kay. Ana pagkupot ayo kupti ang katungkuan ana. Ang tagop tali mo. Yeah. Lang ko na. Una mo mob. Tatay Pisot. Una mapak Ernesto. Sige, 1, 2, 3. Mob. Tatay Pisot. Wala. Gay kasakit kung kamot. Oh, wala. O karon ang mohapak Tatay Pisot. Mob Ernesto. Ego. O karon Mob Ernesto. Ako mapakya pa no. Wala. Okay, karon Ernesto ang mapak. Mob Tatay Pisot. Igo bilang ulo pre. Wala. Mob Ernesto. Ako na mapak. Oh. Mob Ernesto. Mob Ernesto. Mob Ernesto. Klaro kayo mawa. Ipikado sa bata ba?